Naanami di sa tumo sa area. Mao ni kinatuman din karon nasakan akong uyuan. Isa ka bulig. Nga, tulo na ka bulig. Di lang ganang mo tilukan para dili kay mabunog ang lubi. Katong luoy na pa, kuan katong sa balay kay na atong buang na sa babaw. Okay, tong sulong katong pula may grabe jud tayo.